Okay, may buntag. Back workout aron ha mo ni deadlift. Gamit kay ni siyang deadlift kay practice ka og tuwad. Kung mamayot ka, ikaw na mo ilugton. Hindi ni ka kupinsaan ang mag deadlift guys kay paspas sa kayo clear ko kadadugsak ani gahit ni kinayuran. Dul, yate man ninyo dul sa? Yate man to inyo no? Delikado na lang kayo sa heart rate. Kato ako, dabo puro na. Sigo gina makalalo rin sa first person. Biar laruan na si mo unod ba day? Murag di gini logi og irasyon kay undanon kayo. Kini ang giinom pag ani wala na nainom og kuan mga amigo ha kanang wala na nag-inom og amino or whey protein. Milo ang giinuman eh. Milo sagulan og bear brand. Mao pag supplement ani oh. Kita mo sa mga unod grabe kayo.
Kanya, ang vitamins ani biogesic ra gid taon. One arm row. Sa garbihag bukubok ko eh. Sayang lang kaning lawasa kay bisag nagdayapper pa dawaton lang gihapon. Wala ni kuan wa ni limit ha. Kaya naghago man eh. Nya kini mga nagdayapper nagko man hatag. Di nung tagabantay ko, kini magsigil tag gym ba, tagabantay pila ta katuig ba. Dito? Naundan na. Minit ko kalas yun, nilarga po. Mo nang uban niya, nasa uban pangutan-on dugay na kas gym, ingon lang ba. 2 months pa ko, nagahe na kay